Mauni siya ang trabungko sa tubig, no? Trabungko ni siya sa tubig. Mauni siya ang trabungko sa tubig. Gwapo ni siya sa negosyo, proteksyon, depensa sa espiritual ug pisikal. Kining trabungko sa tubig. Siga kaayo siya na ang trabungko sa tubig. Siga. Muni ang trabungko sa tubig. Kusog kaayo siya musiga kung sugan ang trabungko sa tubig. Gwapo ni siya nga trabungko sa tubig. Muni ang pinakagwapo sa upat ka elemento sa yuta, hangin ug kalayo. Kining tubig pinakadabis nga trabungko. Mo pod ni siya ang mutya sa tubig. Tagos gihapon ning mutya sa tubig, no? Gwapo gihapon ni siya, depensa pang kalahatan ug dili ka madutlan og mga barang, kulam, palipad hangin, kilkig. Tagos gihapon ni siya na kining mutya sa tubig. Kini mutya ni sila sa tubig. Kini isa kusog kay mutagos ng isaw. Mutya ni siya sa tubig. Gwapo ni siya. Pangkalahatan, proteksyon, espiritual ug pisikal. Mga barang, palipad hangin, kilkig ug uban pa daghay maobserbara nimo ani kung nagagunit ka nini nga klase nga mutya sa tubig. Ug mo pud ni ang iyang trabungko. Kining gamay. Ug mo pud ni ang mutya sa talaba. Dugan sa ako, no, duha na ni katuig. Mo ni ang kinason nga way kamatayon kay nahimo naman siyang bato kay usa naman siya kamutya. Mutya sa talaba. Pangpaswerte sa negosyo, pangkalahatan gyapon, espiritual ug pisikal. Iwas disgrasya, palayo ka sa mga sakit. Ug mao ni ang akong mga ma-share karon nga mutya ug trabungko. Mutya sa tubig ug trabungko sa tubig. Mutya sa tubig ug kining mutya sa talaba.